Good day mga kaninyos. For today's video, sa ato ang kultura ni ninyo, dali, kuyugi ko ninyo kung unsaon paghimo og puso. Let's go! Ang puso o hanging rice na ila nga usa ka Cebuano culinary tradisyon sagad mamaligya ay diini kadtong dunay negosyo nga mga pungko-pungko, barbecuehan, lechonan sa mambaling ug uban pa. Ang paghimo niini mao nga ang bugas isulod sa lukay nga gipurma og diamond apan katunga lang aron do na pay lugar sa pagtubo sa bugas. Ilulodayon nila kini sa dagko kayo nga mga baril o sa tubig nga nagbukal-bukal. Kung maluto na, habwaon kini dayon, anha pa kini i-deliver o pick upon sa mga negosyante. Ang puso usa ka local food dinhi sa Cebu ug a must try gyud kung kamo mga bakasyonista dinhi, mapalokal man o ma-foreigner. Kasagaran mo buhat niini makita sa Pasil area, sa Mambaling, Loriga, San Miguel, sa may North Reclamation area, ug daghan pang lugar dinhi sa syudad sa Cebu. Gani, ang Barangay Inayawan na ila sa pagsaulog og Puso Festival. Hinumdumi kanunay nga ang pagbisita sa Cebu dili kumpleto kung dili ninyo matilawan ang puso o ang gitawag nga hanging rice. Kung mas hamugaway ang experience ang ipangita, mamahimo nga mobisita sa Puso Village duol ra sa Cebu City Hall kay mag-abli kini karong summer. So there you go mga kaninyos. Kung makabisita man gani mo sa Cebu, ayaw dyan ninyo kalimti pag-swipe kaon sa puso o hanging rice. Thank you for watching. Bye!